Tabi Bradsok, si San Juan Bautista, lalang ba siya sa Espiritu Santo? Kay tiguwang naman si Santa Isabel. Paliw ko patin o Bradsok. Ang atong simbahan nagtudlo nga dili siya lalang sa Espiritu Santo. Doon na siya ay amahan o ginahan, nga mo si Santa Isabel, San Zacarias, o tungod niya na ang simbahan nagtudlo ka nato sa kanunayon nga ang gitawag og lalang Espiritu Santo mong pagkatao ni Jesus mala sa San Mateo 1:16, 18 ngantos 19 nga gipanganak ni Maria si Jesus dili sa tawhanon nga panag ipon kundi sa gahom si Espiritu Santo na namkon siya nga wahilap tiyog lalaki. Siya ra si Santa Maria ang purung-purungan niya ng gingon nga lalang Espiritu Santo na tao kaniya. Kamo si Jesus, San Juan Bautista, doon ay amahan o ginahan. So ni modo dili to lalang si Espiritu Santo. By the way, ang doon na ay katong pangutana ganina Carlo nga doon na to'y gilugpit nga pangutana nga kanang pamisa ba nga muhatag matag kwartas pare mao ba nay bayad sa misa, bayad sa sakramento ang tubag dili kay ang santos nga misa usa man ka sakramento matud pa ni San Pedro dili mapalit og sapi ang himaya sa Dios nasa buhat 8:20. Pero dunay practice pa lang kasulatan hibaw-an nato sa 2 Macabeo 12 kapitulo 12 tudling 43 ngadtos 46. Si Macabeo general matinuhoon og Dios ug nakabantay siya mga ginsakupan mga sundao nga nangamatay sa gera uban ang hugot nga pagtuo pero na dani sila sa ginganlan og mga panagang mga pagampo nga panagang nga nagtuo si Macabeo nga kini dili angay sa hugot nga pagtuo sa Dios pero di siya magtuo nga kini dakong sala nga nakabugto sa mga kasunaluhan sa pagtuo sa Dios. Muna nga, humanay ni si Judas Macabeo nagtigom iyang gikolekta katigom siya 12,000 ka drakma nga salapi. O iyang ipadahang ato sa templo sa Jerusalem o giatubang niya ang mga saserdote kon pare o iyang gihatag salapi. Kamoy silbi suhol sa mga pare sa paghimo sa mga sakripisyo. Kaya ilang mga halan niya to, mga palitunon man nga mga karnero o mga baka. O dayon gisumbayan kay tinuray kun wa pay pagkabanhaw way kapuslanan ang pagampo alang sa nangamatay. Pero tungod sa kapagtuo nga doon na may pagkabanhaw gisgutan sa santos nga kasulatan, balaan o makaluwas ang pagampo para sa nangamatay aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. So duha ka akto nga atong makita dinhi ang pagtigom ni Judas Macabeo og salapi nga iyang gihatag sa mga saserdote para maggamit o mapalit ang mga halad kaniadtong gigamit nila nga mao mga baka o karnero. So gamit yapon og salapi. Pero ang minungdanon mao ang pagampo para sa nangamatay. Nga kung tinuray kung way pagkabanhaw, way kapuslanan ang pagampo para sa nangamatay. Kay doon na may pagkabanhaw, balaanon o makaluwas ang pagampo para sa nangamatay. Di naman nato iampo itong mga kaagto sa langit kay luwas naman. Di na sa nato matabangag ampo katong mga kalag sa impierno kay wa man to'y kaluwasan. Di modo na ay indication of truth nga doon na day kahimtang o dapit nga dili langit. Dili sa impierno nga magkaag na adiha matabangan sa atong mga pagampo. O kanang atong paghalad og misa mao na ang ingno nato tumong og tuyo nga sa atong pagpangaliya pinagis pagpanguho sa pare salad sa santos nga misa makatabang sa kalag sa purgatorio. O kanang salapi nga itong gihatag, suhol na sa kahago o sa buluhaton sa ministro. Napa na sa Biblia na sa Numeros 18:21-31 kay mga pari nga nagalagad sa templo. Takos og angay sa suhol sa kahago silang gibuhaton sa templo. So, biblical pulos. Kanang salaping gihatag nato sa pare, o sa day suhol sa kahago sa mga nag-alagad sa ministry sud sa templo sa Dios. Unya sa 2 Macabeo balaanon ng magkaluwas ang pagampo para sa nangamatay.
Wa man ay kapuslanan. Yesu na si manang sultiha. Kung langit rag impyerno, kay taas langit, di naman na nato yampo, kay luwas naman. Ang kalag sa impyerno, di na naman to maligwatan og pagampo, kay ang ilang kastigo eterno man, way katapusan. So, the indicative truths nga doon na dapit o kahimtang nga makalag katabangan pa. We call it linisanan o purgatorio. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo